Mga boss, mangutana ko ba, naglibog na yung kaan eh. Kay tanawa ra gud ni ako ang mga manok. Parehas ra tanan sila nga gianak og November. Supposedly ikaduhang bulan na nila karon. Parehas lang ang proseso sa pag-atiman. Kung muulan, pasudlon sa kulungan. Kung init kaayo, bantayan sad. Lagi pabor-pabor, pero ano kayang naadjud gihapoy isa o duhang murag bilin sa tubo, no? Nipis kaayo, hinay mo tubo, nya nasad uban nga murag buhian lang nimo pero kusog kaayo mo tubo. Asay makaingon ko, ako ba kahay kulang ani? Vitamins ba ni or normal ra gid ni siya nga naa-joy outlier bisan parehas sa tanan ng pag-atiman. Mao na ron. Mga kung tabang ninyo ba kung naamoy experience sa pagbuhi og manok, unsa inyohang masuggest ani? Normal ra ba ni or naapa ko'y pwede usbon or buhaton ani? Salamat kayo sa makatubag. Palihog kog bilin lang sa inyo ang comment.